Kamusta ka mo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw sa inyo tanan. Padayuno nato na kasugpon sa kasaysayan ni Sir John Gilbert Arceo sang Bacolod City nga aton gintiguluhan. From test to testimony. Diri sa aton palatuntunan. Dubo-dubo! Muna na ako sulod, ma. Madiretso ko din sa akong kwarto. Hidlaw-hidlaw ko kayo sa akong kwarto, ma. Uy, ang stepfather ko. Ara siya. Pinatupaan niyo lang ko ni karon. Di ko yung magduduhang magpato sa iya. Pawala lang ko. Madiretso ko. 19 months. 19 months nga ginakahidlawan ko ning akong kwarto. John. Ba? Nga nakasulod ka sa kwarto ko? Anong tuyo mo? Ha? Paksa ko sa imo. Oh. Pahuway ka. Ha? Papahuway ang balatsagon ka. Pamsar mo. Di ako luya ka makita ka nga nagalumba-lumba. Tito Boy. John? John, anak. John. Mapugtaw ka, anay. Balik na sa pagtulog ko, makakaon ka na. Tig makapatunaw-tunaw na. John? Ma. Duha na kaadlaw ang paayaw mo sa pagtulog. Dali ka sa lamesa. Madama ako sa ginluto para sa imo. Ang tanan nga nanamitan mo, ginluto ko. Agod nga mabulong ang kahidlaw mo. Paumpawi ang ginhawa mo, anak. Mama. Pagkatapos mo karon kaon, malakat kita sa doktor. Ipabulong ko ikaw. Busog? Busog-busog ko, ma. Malakat na ko sa eskwelahan, ma. May practice ka mo karon? Tanawon ko lang. Pauli ka kung wala, ha? Kung gusto mo nga mag-inom, diri lang sa balay, Ma. Ma. Mauntat ko. Ano? Mauntat ka sa pag-eskwela mo? Kanugon. Nursing pa naman ang gina-take up mo. Mapining na ka mo. Di ko yun. Stop ko. Sigurado ka? I-stop kong allowance mo. Pag nag-stop ka... Okay lang, ma. Wala si mama makibalo. Nga nag-host na ako sa television kag may sweldo na ako. Kakuan, ma. May imigan ako gali, ma. Gani, mahalin ako di sa balay, ma, kay mga sawa na ako kung mag-workout ang among relationship. Sino ang babae? Sa school ko man siya nag-school, ma. No, hindi ka magabalaka, ma. Ligluyag sa sakon. Kaga, naghalin man sa alta nga pamilya sa northern parts ang probinsya ta. Art, may bag-o. Manila ni Halin. Mahin ng klase. Tilawan ta? Ba? Tilaw ka? Tudlan mo ko? Uy! Ti din ta. Anong itata safe nga lugar Sa sulod lang ta sa salakyan Ayos Anong oras ako? Karoon na. Tapos work. Ayos Paano naman? Hari ho ready ka ha? Ayos ayos. Sandihan ko. Ara na. Tunaw na. Nag-asuda. Tira na. Suyop. Suyop mo. Ito pa nga. Lagpa. Lagsa. Kanugon. Na. Damit ba? Nami ay. Nami ba't sagon? Lala. Ang mugi ni mapatay sa akon. Lalaki ang bata, sweetheart. Lipay ko gani, sweetheart. Hindi ka magkabalaka, ha? Ihatag ko sa iya ang tanan niya nga kinanglanon. At ipano naton siya sa mayo. Kay siya ang unang nga bunga naton sa atong pagigugmaanay. Ha? Musta tuligan ng talawan mo, Meg? Okay, malamig. May arak pa na balandang nami, aw. Uy! Ano? Bulong sang buang? Ati, kaya. Tilawan ta eh. Bah,
Ano natabo? Ano ang gingamit mo dyan? Ha? Nakahibalo ka bala nga ikaduha na subong adlaw kag naumpawan ka? Nagpauli ka diri sa balay nga haluson hindi makakilala sa akon. Kag nagasuka ka lang. Sweetheart. Kailain sang igo ba? Agod makatipid ka, bro. IV bala? Ivy? Hmm? Paano, Mig? Turok na iya. Mas nami kayang efekto. 3 to 4 days. At itilawan ta eh. Damo na ko daan utang, Mig. 6 to 8 k ang kita ko minimum per day. Pero, kinakudlang ko gyapon ako. Kay subong pag may ara ko, kag ginagamit ko, ang boss naman ang ginaproblemahan ko. Sa di naman ako bala makautang siniman. Pagtawagan kong tanan kong amigo ah. Kabalaw na asawa mo, may nga user ka? Kaplano ko gani nga pahibalon ko siya, Mig. Hmm? Hindi pwede nga taguon ko niya, Mig. Isa pa, wala ko sa may ginatago sa sawa ko mo. Eh? Tanan, hayag. Oh. Pati chicks ko gani, kabalo na siya. Tuad? Grabe ba? Oo, nintindihan niya man ko, Mig. Siyempre, gwapo ko ba eh? Di, sino ba yung bayi nga hindi mag-after sa pagkalalaki ko man, di ba? Saan mo sa pabalon? Saan mo pabalon si misis mo? Munyo. Namunig na imo mo? Maniyo, mati. Ano? Sa Thursday ah. Oh. Sa balay tatanan. Ba? Ako bala kay misis ah. Pa, may ano? Nga agindala mo din ang mga amigo mo sa balay. Ah, sweetheart, amo niyo. Mati sa ako na. May ipakita ko sa imo. Ano yun ha? Aryo. Oh, amo bala inang... Oo. Namian ko siya maggamit mo. Gamitan sa mga amigo ko. Ano nang ginagamit na mo, bro. Hindi ka makabalaka. Every Thursday lang eh. Believe me. Basta papa ha? Promise ah. Mapamanila ka pa? Yes, sweetie. Ma-workshop naman ako dito sa mga artista. Pati mga bibahat babes. Kagbasi kung makarelasyon ka naman dito ha? Ay, te, kung matabugid man inati, wala na sang pinakauna makahibalo sini, kundi ikaw gid lang. Ikaw ba yung suligiran ko sa tanan? Kag ikaw ang akong advisor, ni Bla? Okay, prepare! Let's begin our rehearsal. You, darling. Yes! Ang gagawin mo, halikan mo siya. Yung pinaka-sweet na halik. Okay, at ikaw, Yes, sir. give her a sweetest kiss in return. Understood? What? No! Ayaw ko! Is there any problem? Meg, mayroong isyong dalawang yan. Ganun ba? Pag yan yung galing nga duha, pues, matuman ka mo nga duha sa luyag nyo kag sa hindi. Ano ba ang ginawa mo dyan? Bakit biglang naging magkaibigan ang dalawang iyan? Magkaaway ang mga iyan eh. Ako pa. Sa ginawa mong ito, may bonus ka sa akin. Oh, Ikaw na ang magiging coach sa lahat ng artista under sa akin. wow! Apa, ati kung mag-amusin eh. Damo niya kwarta si Jan eh. Kag makapag-gusto na bakal ba to? Ay, abaw! Anong problema, doktora? Ngagin patawag mo ako? Kinahanglan nga i-force abortion ang ginabusong sang asawa mo, Jan. Oh, nga, doktora. Mahina ang kapit sang bata. Tuman sa iya kawik sa sulod sang matres ni misis mo. Kamasakiton sa iya. Kag kun hulaton pa naton nga mapatay ang baby. Mabutang sa katalagman ng asawa mo, Jan. Dok, Jan, sweetheart, babayi ang baby naton. May paris ng aton eldest. Boy and girl na sila. ang mga bata ko. Subong nga may bata na ako nga babae. Do ginakapoy na ako. Gusto na ko yung mag-untat sa paggamit sang droga. Kag isa pa, naglambot sang 3 milyon ang utang ko. Kaya ang buisit ko nga salakyan, bisan padritsuhon pa uli, mahapit gidli ko sa balaklan. Paano ko ni bayran ng 3 milyon nga utang ko man? Sa ano?
Mapilit ayahan ni Jan ang iya kaugalingon nga makauntat sa paggamit sang druga. Mga pinalangga namon nga mga tag palamati, sunda pagid ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni John Gilbert Arceo nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan, dabo-dabo ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.